bus nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alan sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kahanginan Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios, labi na in connection ngadto usab sa ato ang kaluwasan, no? Atong pasalamatan ang Dios nini nga kay gayunan nga gihatag nga ni kanato nga sa diin kita usab makahimo sa pagprogram nining gabhuna aron usab nga kita mahimo nga makakaton usab og dogang pa mga higala sa mga pulong sa Dios. Salamat sa nining kahigayunan, ilabi na sa pagtugot nganhi kanato. Nangunahan sa tag-iya nining mga istasyon si Doc Remilito Oy. O gingon man usab no sa mga nagadumala usab nining mga istasyon. No? Pinangunahan sa ato ang station manager si Sir John Lee King o sa ato usab nga kauban speakers lawak no si Chief Joben Jimenez. No? Salamat usab. O gingon man usab na sa kang Sir Romelo Nobinario, no? Ingon man usab kang Ma'am Milona Nobinario. Salamat kayo sa opportunity nga gihatag usab nganhi kanato aron sab kita makahimo sa pag program dinhi nining mga istasyon sa matag adlaw nga Biyernes mga higala ngadto sa adlaw sab nga Domingo, no? Nining duha ka gabi mga kaigalan o sa ka oras nga paghisgot nato sa mga pulong sa Dios. O salamat usab no sa inyo nga kanunay nga pagpakiguban nganhi kanato sa ato ang programa, no? Unya sa ato ang mga kaigalan ug mga kaigsunan nga gustong mo paabot sa ilahang nga mga pagtimbaya, i-text lang ang ato ang numero 0976-555-1008. Usbon ako no, sa mga higalag mga kaigsunan nato diha na nga gustong mo paabot sa ilahang nga mga pagtimbaya o sa ilahang nga mga pangutana dinhi sa ato ang numero 0976-555-1008. No mo nang ato ang numero nga ginadala usab dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Sa ato nga mga kaigsunan nga mahilig usab sa Facebook o dunay Facebook mga higala o kanunay no nga naga Facebook morning ato usab nga Facebook page. I-search lang ninyo ang SDARM Central Philippine Union Conference. Susbon ako sa ato nga mga higalag mga kaigsunan nga gustong mo paabot
sa ilahang mga pangutana through sa ato nga Facebook page. Message lang tayo, direct message ang ato nga Facebook page is the RM Central Philippine Union Conference, or in short mga higala, i-search lang ang SDARMCPUC. Na inyong makaplagan ang kanatibukan nga page mga kaigsunan is DRM Central Philippine Union Conference, no? Unya sa atong mga higalag mga kaigsunan, nga naalang sab sa duol, pwede kamong mobisita mga kaigsunan sa ato sab nga opisina o simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. Usbunan ko no sa mga higalag mga kaigsunan nato nga naalang sa duol, bisitahan lamang ang ato ang opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. No? So kung naaramos dool mga higala, na ay mo pagduha-duha, bisitahan lamang ang atong opisina. Kung aduna ka may mga pangutana o gusto sab ninyong makiguban kanamo sa pagsimba sa matagad lang nga Miyerkules gikan sa alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 sa gabi. Nya sa Biyernes gikan sa alas 7 sa gabi ngadto sa alas 8 sa gabi. Nya sa matagad lang nga Sabado mga higala gikan sa alas 9 sa buntag ngadto sa kaudtohon. Human sa paniudto ala sa more or less no nasa launa ngadto sa alas 2 no magsugod. Nya usa sa kaoras ngadto sa kaoras ug tunga ang atong panimbahon. Kung dunay mga daghang bisita mga higala, no, possible nga mo taas-taas pa sab atong panimbahon sa matag adlaw nga Sabado. Aron sa himaya sa atong labang magagahom sa adlaw nga igpapahulay, no? Gingon ang atong program medyo gamay lang, no, pero unlike sa uban nga mga lugar gyud mga kaigalan, mga kaigsunan, whole day gyud, no. Halos ato pagani magsalop mga higala tungod sab sa situation, no, sa diri sa ato mo nang ingonana sa bang ato ang panimbahon mga kaigalan o mga kaigsunan. Now nining nga kagabhion mga kaigalan o mga kaigsunan, moadto na tas pagtuon og sa dili pa ta magtuon mga kaigalan o mga kaigsunan, magampo na kita alang sa giyas balang espiritu sa ato sab nga pagpamalandong dining kagabion. Atong idoko atong ulo, dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit, ani ano sab ang imong alagad, nagapasalamat diha kanimo sa imong kaayo, nagahangyo nga ikaw pasaylo sa akong mga kapakyasan aron sab mahimong takos pagdawat sa imong mga panalangin ining kagabion. Himo alamang nga usa ka yanong ginamiton sa pagpahas mensahe dining kagabion ng imong alagad aron sab kini mahimong nga mapadayag ngadto sa katawhan nga uyon sa imong kabubuton. Ikaw nasayod sa among kaluyahon o kakulangon. Ikaw nasayod sa panginahanglan sa imong mga katawhan labi na sa mga tigpaminaw. Ikaw lamang maghatag o magapanalangin kanila sigon sa ilahang gikinahanglan. O hinaot nga ikaw sab magapanalangin sa tagiyan ng istasyon o sa mga nagadumala niini. Kining tanan, akong gisalig itugyan, gilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus na manuluwas. Amen. Now, nini nga kagabhion mga kaigalaan o mga kaigsunan aritas pagpadayon no, sa pagtuon sa ato sab nga or atong lakbitan gamay no, ang atong gihisgutan usab sa nanglabay nato nga mga pagtuon no. Gani last time mga kaigsunan naghisgot kita mahitungod sa gahom sa gugma sa Dios. Usa sa gi-feature diri mga kaigalaan o mga kaigsunan mo ni Maria Magdalena nga sa diin siya nahimo nga usa ka hisgutanan bisan sa atong kapanahonan karon tungod sa iyahang gihimo nga kaayo ngadto sa Dios. O iyang gihimo mga kaigalaan mao ang paghatag ug pagtagad sa atong manluluwas. Paghatag mga kaigalaan sa naangay no ngadto sa ato ang manluluwas mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Maayong gabi diha kang Brother Kuyakot uban sa iyang misis. So dinhi bisan pa ngadto mga kaigalaan sa katapusang kinabuhi ni Kristo siya
naa gayod nagatong mga kaigalan mga kaigsunan. Siya bisan ngadtos paglubong na nila naa siya mga kaigsunan. O gani ang pahumot gigamit niya dito sa panahon yang gibuak nagamit siya dito sa panahon nga si Kristo mibisita ngadto sa balay ni Simon mga kaigalan mga kaigsunan, no? Unya kato iyahang gigamit panahon usab sa paglubong mo'y gihimo niya nga pahumot mga higala. Bisan pa ngadto sa pagkabanhaw niya si Maria mo'y or si Magda mga kaigsunan mo'y usa ka babae nga nag-atong gyud dito hangtod nga nabanhaw si Kristo gani naguol siya og maayo mga kaigsunan tungod kay nawa lagi ato nga time nabanhaw na si Kristo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Unya matod pa sa nasulat, then the disciples matod pa sa 1:20 versikulo 1, the first day of the week cometh Mary, pagka Domingo na ni mga higala, since gisgutan man diri, first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark, unto the sepulchre, and saith, the stone taketh away from the sepulchre. Gani, sumala pa sa usa ka komentaryo niini, or dugang niini mga kaigalan, sa 1:20 versikulo 10, ngadto 17, then the disciples went away again unto their own home, but Mary, si Maria mga higala Magdalena, nagpabili, no, stood without at the sepulchre weeping. Nagbarog ngatos guwa mga kaigsunan. Unya may gabi dia kang pastor Nap matod pa diri, but Mary stood without the sepulchre weeping, and as she wept, she stooped down and looked into the sepulchre, and saith, two angels in white sitting, the one at the head and the other at the feet, where the body of Jesus had lain. Munay na kita ni Maria mga kaigalaan. And they say unto her, Woman, why weepest thou? Munay pangutanas mga anghel ngadto kaniya. She said unto them, Because they have taken away my Lord, and I know not where they had laid him. And when she had thus said, she turned herself back, and saw Jesus standing, and knew not that it was Jesus. Wa siya kaila mga higala, si Kristo ani nga time was Jesus Christ. Nabanhaw na, no? Jesus said unto her, Woman, why weepest thou? Si Kristo na sab manangutana, no? Ganiha, ang nangutana mga anghel, no? Usa ka anghel dito nga nausab nagbantay sa mga lubnganan ni Kristo, isang ngadtos uluhan, isang ngadtos tiilan. Now dinhi nga time si Kristo nangutana ngadto niya. Jesus saith unto her, Woman, why weepest thou? Whom seekest thou? She supposing him to be the gardener with unto, or saith unto him. Ang iyang hunahuna mga kaigalan, usalan to ka gardener, no? Sir, if thou have born him, hence tell me where thou hast laid him, and I will take him away. Muna yung gipangutana mga kaigalan. Jesus said unto her, Mary. She turned herself and said unto him, Rabboni, which is to say, Master. Jesus saith unto her, Touch me not, for I am not yet ascended to my Father. Dinhi mga higala. Salamat, no, sa pag-view sa dinhi sa atong programa. Matod pa, happy watching and listening to all. Pastor Nap. No? Now, dinhi mga kaigalan, mga kaigsunan, nagtuo si Mary nga si Jesus Christ usa ka gardener at this time. Pero sa dihang gitawag siya ni Kristo pag-usab, iyahang nabati mga kaigalan nga kato maog si Kristo. Gani mingon si Kristo, ayaw sa kog hikapa,
Ingon si Jesus, ay sa ko gikapa kay wa pa ko makangadto sa akong amahan. Jesus this time mga kaigsunan, he will present himself no dito subangan sa iyang amahan nga isip usa ka inunahang bunga or wave shift mga kaigsunan. The first nga i-present niya ang iyahang kaugalingon mong maingon siya ngadto kang Maria, ayaw una ko og hikapa. Pero aning at times siya mo'y nakasaksi mga higalas ka pagkabanhaw ni Kristo. No? So, ang Marcos 16, versikulo 9 ug 10, nag-ingon, Now, when Jesus was risen early the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast even devils. So, dinhi mga kaigsunan, no, gipaklaro din his Marcos, nga katod ang Maria nga gisgutan dito sa Juan 20, versikulo 10 ug 17, o bisan pa sa kananaang Juan 20, versikulo 1, mga kaigsunan, the same person na mao to si Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 devils, and she went and told them that he had been with him as they mourned and wept. So dinhi ningadto siya sa iyang mga kaubanan mga higala, isip pagpahibaw nila nga nakita niya she was with him. Nabanhaw siya, no? Siya may nagdag mayong balita ngadtos mga katawan. Bisan pa ngadtos mga apostoles mga kaigsunan, no? So dinhi ato makita mga higala ang gugma sa Dios ngadtos nahulog nga katawhan. Nga dili masukod mga kaigalaan. So ang Dios, no, God desires for all of his creatures from the greatest to the lowest in the service of love mga kaigsunan. Sama kang Maria, wa na pugos mga higala, no? God is not using him to force, was not using force to his created beings in order to gain their loyalty to him. Inguna na ang gugma sa Dios mga kaigsunan nga gipakita dinhi sa ato nga gihisgutan sa ato nga pagtuon mga kaigalaan, no? Pero kay kana agig review lamang, no? Aritas atong bag-o nga topiko mga higala nga to nga pagatun-an nining kagabion. Kanang gihisgutan dihas Matthew 3 versikulo 1 ug 2. So may gihisgutan diha Matthew 3 versikulo 1 ngadtos 2. Atong basahon mga kaigalaan, no? In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea, and saying, Repent ye therefore. No? Baguhay lamang mga kaigalan, ang kalibutan nagsaulog, Kristiyanong kalibutan nagsaulog mga higala sa gitawag og Semana Santa, no? Kini common nga madungog mga kaigalaan o mga kaigsunan. Sa may gingon ni Juan Bautista, no, sa dili pa o sa nga time sa wa pa niya bautismo his Kristo. Sa siya pa ang nagwali mga kaigsunan, isip forerunner ni Kristo mga kaigsunan. Matthew 3 versikulo 1 ug 2. Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Pag hinulsol kamo tungod kay ang gingharian sa Dios hadool na mga kaigalaan. Mo nagisgutan ni Juan Bautista o John the Baptist mga kaigalaan o mga kaigsunan. So mo ni puntos ato nga pagatun-an karon kini bang gisgutan ri, for the kingdom of heaven is at hand, kana ba nga portion, no? Unsa may buot ipasabot ni John the Baptist ni ini nga hisgutanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga moan hiba ang gingharian sa Dios. Sigon sa maong panghitabo mga kaigsunan, pero kung atong i-review ang tudron wa may niabot nga gingharian sa Ginoo, no? Nga literal or physical mga kaigsunan nga naghari si Kristo, which is mo'y ilahang gilauman bisan pa man si Kristo din hinaning kalibutan na nagwali ngadto sa katawhan, sila nagtuo nga siya gyud maghari mga kaigsunan, niya nang maong gingharian nga gihisgutan ni Juan Bautista.
Pero dinhi mga kaigalaan mga kaigsunan atong tan-awon no kung kana bang gisgutan diha nga gingharian sabay buot ipasabot diha ni ana ngano nga si Kristo diha sa iyang panahon o dinhi sa iyang pagnganri sa kalibutan mga higala wa man siya physically o wa man siya literally mga kaigsunan naghari o kanabang samas kalibutan ron nga adunay hari mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Now, atong padayonon dinhis Matthew 4 bersikulo 17. Pansadili pa no. Good evening Brad, matod pa ni Eugenio Tagsip. Good evening Brad Aldrin, watching from Sitio Kamansi, Kinasangan, Cebu City. Salamat kayo sir og maayong pagpaminaw. Kinasangan Pardo man siguro no. Maayong gabi kanimo sir og maayong pagpaminaw. Hinaut nga mapanalanginan ka usab no dinhi sa ato ang pagtuon. Now, atong basahon mga kaigalaan mga kaigsunan no. Kana sa panahon ni Juan no, sa panahon ni Kristo sa diha nga human na no. Nagi-proclaim man to ni Juan Bautista mga kaigsunan Matthew 3 bersikulo 1 ngadto sa 2 nga matod pa for the kingdom of heaven is at hand. Now dinis Matthew 4 bersikulo 17 unsa man say gisgutan dinhi? Si Jesus Christ usab mga kaigalaan sa diyang nabautismohan na siya. Diha nga time nagsugod na siya sa iyang ministry. Nagsugod na siya sa pagwali mga kaigsunan. Matthew 4 verse 17 nagingon, for that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. The same mga kaigalaan o mga kaigsunan, or kini pinulungan bagyapon no ni Juan mga kaigalaan. O kana ba nga gisgutan sa Matthew 4 bersikulo 17 no? Kang Kristo na usab no nga panahon. Daw sa panahon ni Juan mo to gisgutan 3 bersikulo 1 ngadto sa 2 o 4:17 repent matod pa from that time Jesus began to preach and to say repent for the kingdom of heaven is at hand. The same mga kaigsunan nga message. Susama sa giingon ni kinini ang Juan Bautista nga gisgutan dito sa Matthew 3 bersikulo 1 ug sa 2. Nya si Kristo mingon sab diha 4 bersikulo 17 sa Mateo, the same nga message mga kaigalaan mga kaigsunan. Now, ngano man nga wa man siya maghari ana nga time, no? Dinhi atong tugkaron mga kaigalaan kung unsa man din ang gisgutan diha nga gingharian. Both John the Baptist and Christ had spoken of the kingdom of heaven, no? Kung atong susihon mga kaigsunan, Matthew 3 bersikulo 1 ug 2 si Juan naghisgot no mahitungod sa gingharian sa langit no. Unya si Kristo usab mga kaigalaan mga kaigsunan matud pas Matthew 4 bersikulo 17 the same nga hisgutanan mga kaigalaan. The kingdom of heaven gihapon ang gihisgutan mga kaigsunan is at hand. Maayong gabi usab diha kang Sister Sheila Batino no diha sa may Banilad mga Banilad no Banilad. Maayong gabi Sister Sheila uban sa imo nga kauban sab diha. Now dinhi atong makita mga kaigsunan both John and Christ mga kaigsunan has spoken of the kingdom of heaven that is near at hand about 2,000 years ago from now no or sobra na mga kaigsunan no. What is this kingdom that they had spoken to be near at hand? Unsa maning gingharian mga kaigalaan nga gisgutan ni Juan Bautista matod pa dito sa Mateo 3 bersikulo 1 ug 2 o gisgutan ni Kristo diha sa Mateo 4 bersikulo 17.
Now, dinhi mga kaigsunan, no, mo na ipangutana mga kaigalaan, no, what is this kingdom that they have spoken to be near at hand? Happy Sabbath diha kang Manong, no, John, mayong paminaw. Happy Sabbath sa imong nga Miss Sister Lorena sa atong mga kaigsunan usab diha, no, sa imong inyong bata, no, Joey. Now dinhi mga kaigalaan ato sab nga hisgutan, no, sa pagpadayon ang Lucas 17 atong gitan-aw dinhi mga kaigsunan kung unsa ning gingharian, unsa man ning gingharian mga kaigsunan nga gisgutan nilang duha, ni Juan Bautista ug ni Cristo mga kaigsunan, no? Matthew 3 bersikulo 1 ug 2 ug Matthew 4 bersikulo 17. Ang Lucas 17 bersikulo 20 ug 21. And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, pangutana dahil siya mga kaigalan. He was demanded, no, of the Pharisees mga kaigalan, sa maning gingharian sa Dios. He answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, lo here, or lo there. For behold, the kingdom of God is within you. Unsay giingon mga kaigalan, unsay gitubag ni Kristo ngadto nila, o ni Jesus Christ ngadto nila mga kaigalan o mga kaigsunan. Matod pa, the kingdom of God is within you. Munay gisgutan niya. Munay angay na to karon nga sabton mga kaigalan o mga kaigsunan. Kato yung gisgutan o katong gisgutan ni Juan o gisgutan sa ni Kristo, matod pa niya, dili samas gingharian mo ingon ta mga kaigsunan, naadiha o naadiri. For behold, the kingdom of God is within you. Now, unsa man day angay natong masabtan mga kaigsunan mahitungod nining gingharian sa langit or gingharian sa Dios? Matod pa sa ka komentaryo mga kaigsunan gitawag og Great Controversy page 346 nag-ingon, the use in the Bible the expression kingdom of God is employed to designate both the kingdom of grace and the kingdom of glory. Unsa day bot ipasabot mga kaigalan mga kaigsunan katong ilahang gisgutan nga maging harian? Kana siya mga kaigsunan, the kingdom of God is employed to designate both the kingdom of grace and the kingdom of glory. So bot pasabot mga kaigsunan, dunay duha ka gingharian diha nga gisgutan. Diha sa Biblia, the kingdom of heaven mga kaigsunan has two faces, the kingdom of grace and the kingdom of glory mga kaigalaan o mga kaigsunan. Now, dirita sa una nga gisgutan. Kani bang gisgutan nga the kingdom of grace? Dinhi mga kaigsunan matod pa sa usa ka komentaryo sa gitawag og Desire of Ages page 232 laktaw nga to 234. Nagingon diha, the burden of Christ preaching was, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand, repent ye and believe the gospel. Thus, the gospel message was given by the Savior himself, was based on the prophecy. As the message of Christ's first advent announced the kingdom of his grace, so the second message of his advent
announces the kingdom of His glory. O subo nato mga kaigalan, ha? As the message of Christ first advent, no? Itong pagngari niya, no? Pag nini siya, namatay siya mga kaigalan, tunguduga lang nato. As the message of Christ first advent, announce the kingdom of His grace. So, that time mga kaigsunan, sa diyang din siya, gi-announce ang gitawag og kingdom of grace. So, the message of the second advent announces the kingdom of His glory, which is malabot mga kaigalaan. So, and the second message, like the first, is based on the prophecy. So, doon na sa duha ka gitawag o gingharian dinhi mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? The two kingdom, the message of Christ first coming, muna pag-announce mga kaigsunan, announces the kingdom of grace. Kanang pag message of first coming mga kaigsunan, labi na tong gihimo ni Juan Bautista mga kaigsunan, announces the kingdom of grace. So the message also of Christ's second coming, hisgot na sabta ngadtos ikaduhang pag-anhi niya, it announces mga kaigsunan the kingdom of glory. Okay? So, atong nakuha ang punto diha mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? Pag-announce sa Christ first coming din hinining kalibutan na, it announces the kingdom of grace. Pag-announce na sa Christ second coming, that is announcing the kingdom of glory. Muna ibot ipasabot diha mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So hinaut ko no nga atong nakuha ng punto diha mga kaigalaan. Dogang pang mga kaigalaan ug mga kaigsunan, na dinhi sa usa ka komentaryo, the kingdom of grace was instituted immediately after the fall of man. It was instituted mga kaigsunan, no? Naadayon ang gitawag og immediately mga kaigsunan, kay kung wa gi-institute ning kinini ang kingdom of grace mga kaigsunan, dihas pagkahulog sa tao automatic, no? Ang tao sa diha nga nakasa, ang pronouncements Ginoo ngadto sa tao nga nakasa mga kaigsunan, ilabi na sa pagkaon niya sa gidili sa Dios, tong pagkaon sa gitawag og bunga sa kahoy sa pag-ilas maayos dautan. At that moment mga kaigsunan, patay dayon ang tao. Pero because of the kingdom of grace, tungod sa grasyas Ginoo mga kaigsunan, immediately ang tao wa siya mamatay diha dayon. The kingdom of grace was instituted immediately after the fall of man, when a plan was devised for the redemption of the guilty race. So diha mga kaigalaan na nagitawag og kingdom of grace, it was instituted already, pero wala pa siya ma-establish, no? It then existed in the purpose by the promise of God, and through faith, men could become its subjects. Yet, it was not actually established until the death of Christ. Hangtod nahimong na-establish gayod siya mga kaigalaan sa diha nga si Kristo, naon sa man, namatay dito sa Kalbaryo sa cross. Diha nga time na establish ang gitawag og kingdom of grace. Mo na ilang gisgutan, mo na gisgutan diha mga kaigalaan, no, sa maong kinini ang bersikulo nga gingharian, no, nga gisgutan diha. So kana siya
Sa gikaingon na nato, no? The kingdom of grace was instituted immediately dito sa dihang nahulog ang tao, pero na-establish siya sa dihang si Kristo namatay dito sa cross. Even after entering upon his earthly mission, the Savior wearied with the stubbornness and ingratitude of men, might have drawn back from the sacrifice of Calvary. And Gethsemane, the cup of woe trembled in his hand. Actually, pwede biyaan ni Kristo, no? Pero wa man niya himua mga kaigalaan tungod kay determinado siya sa pagluwas tungod siya dakong gugma sa atua, no? Tungod sa iyang gugma nga hikanato, mo'y hinungdan mga kaigalaan o mga kaigsunan nga siya namatay gayo dito sa Kalbaryo sa cross. He might even have been wiped the blood sweat from his brow and have left the guilty race to perish in their iniquity. Had he done this, there could have been no redemption for fallen men. But when the Savior yielded up his life and with his expiring breath cried out, "It is finished," then the fulfillment of the plan of redemption was assured. The promise of salvation made to the sinful pair in Eden was ratified. So, muna'y nahitabo mga kaigalaan, no? Ang saad nga kaluwasan mga kaigalaan, mga kaigsunan ngadtos nahulog sa sala nga mga binuhat mga kaigsunan si Adan o si Iba, no? Dito sa tanaman sa Eden. Nahimong na-ratified mga kaigalaan, no? So nahimong final, no, na nga tungod kay na-establish man ang gitawag nato naman ang gitawag nato og kingdom of grace, no? The kingdom of grace which had been existed by the promise of God was then established. So munay nahitabo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? So usbon ako, no, balikan nato mga kaigalaan, naghisgot kita may tungod sab nining gingharian nga gisgutan ni Juan og kinini ang gingharian nga gisgutan usab ni Kristo, no? Nga matod pa nila, the kingdom of God is at hand. So the kingdom of God mga kaigsunan was divided into two, the kingdom of grace and the kingdom of glory. When it announces mga kaigsunan the first coming of Jesus Christ, matod pa, this is the kingdom of grace, no? When it announces the second coming, mo na nang gitawag og kingdom of glory mga kaigalaan o mga kaigsunan. So nahimo nga actually na-institute na ang gitawag nga na plano na mga kaigsunan ang gitawag nga o na ang sa diha nga giplano ang kaluwasan mga kaigsunan, the kingdom of grace was instituted. Unya dayon sa diha nga si Kristo namatay dito sa Kalbaryo sa cross, ang mao nga kaluwasan mga kaigsunan, the kingdom of grace was established. So this is the kingdom that John the Baptist and Christ had spoken to be near at hand at the beginning of their ministry. Pag-ingon nila mga kaigalaan, matod pa dito sa Matthew 3 versikulo 1 ug 2 og Matthew 4 versikulo 17, at the beginning of their ministry, nga ningon sila, the kingdom of heaven is at hand. Mo nay gi-refer nila mga kaigalaan o mga kaigsunan. Pero lamang, no, nahati man ni siya sa gitawag og duha, dunay two phases mga kaigalaan o mga kaigsunan. So atong naisgutan, no, kingdom of grace. So what kingdom existed during the time of the apostle? Dinhi nasab na ang mga pangutana mga kaigalaan o mga kaigsunan. Romans chapter 5 verse 21, as sin had reigned unto death,
even so might grace reign through righteousness unto eternal life by Jesus Christ our Lord. So diha na, as the sin hath reigned unto death, even so might the grace reign through the righteousness unto eternal life. Nya Hebrews 4 verse 16. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need. So, isgutan yapon, no? Ang kingdom of grace, mga kaigalaan, mga kaisunan, even in the time of the apostles, mga kaigalaan, mga kaisunan, naghisgot gihapon sila sa kingdom of grace. Bisan sa panahon sa mga apostoles, mga kaigsunan, bisan sa atong kapanahonan karon. Kay kung wala na ning grasya, sigurado mga kaigalaan, mga kaigsunan, no? Wala tayo paglaom. So, even until now, since it was established, mga kaigalaan, during the death of Christ, so diha mga kaigalaan, muduol kita, no? Diha sa trono sa grasya. Na every time mga kaigalaan, no, ang tao di kagarantiya siyang kagalingon, di makasa sa iyang kagalingon. So by the grace of Christ, muduol ta dito, no, sa kingdom of grace, aron kita usab makahimo sa pagbuntog mga kaigalaan sa ato ang mga kaloyahon, no? Nimatod pa sa usa ka komentaryo sa gitawag og Great Controversy page 346 nagingon, the kingdom of grace is brought to view by Paul in the epistle to the Hebrews. After pointing to Christ, the compassionate intercessor who is touched with the feeling of our infirmities, the apostle says, let us therefore come boldly unto the throne of grace. Mo nagisgutan sa itong gibasa ganihan, no? Hebrews 4 verse 15 and 16. That we may obtain mercy and find grace. The throne of grace represents the kingdom of grace, for the existence of the throne implies the existence of the kingdom. Mo din ay bot pasabot mga kaigsunan, no? Mo nga ning trono sa grasya mga kaigsunan, or kingdom of grace, no? It implies mga kaigsunan the existence of this kingdom, no? In many of his parables, Christ uses the expression the kingdom of heaven to designate the work of divine grace upon the hearts of men. Munay para nga mapahibaw mga kaigalaan, mahimong kuan gyud ang tao, no, labi na sa grasyas Ginoo. So the kingdom of God mentioned by Christ that is within you points to the work of divine grace upon the hearts of men. So only those who let the divine grace to work and reign in their hearts are worthy to enter the kingdom of glory. So muna, no, paharion, no, let the divine grace work and reign in our hearts mga kaigsunan. Kay mo nang higayon, no? Sab kita dunay kahigayunan sa pagsuod niya ng gingharian sa himaya, no, sa umalabot mga kaigalaan. So naman tayo igong oras mga kaigalaan, mga kaigsunan, no, nga nindot pa ta, no, nga ato nga pagahisgutan og padayon kining mao nga pagtuon, pero since di naman mutugot sa mga tong oras, no, sa ato nga mga higalag mga kaigsunan, ato lang ning padayonon sab sa sunod nato nga mga pagtuon. Sa dili pa ta magtapos, magampo na kita. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan imo gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin. Ilabi na sa matagpulong akong nahisgutan dinhi nga kini usab mahimong kadasigon sa ilang matag sa kasing-kasing. Ikaw lamang magapanalangin og maghatag sa ilang mga panginahanglan. Magapanalangin sa gining mistasyon og sa mga nagadumala nini. Kining tanan og gisalig itugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus naman luwas. Amen. Hangtod sa sunod, gayon mga kaigalan o mga kaigsunan, sa sunod na itong programa, ato ning padayonon sa paghisgot, o
dinhi na lang kutob mga kaigsunan no nga ato nga program nini nga kagabihon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kini inyong alagad kanginan dinhi sa tingog sa reformasyon. Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod hikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.